Naglibog ko kinsa nga akong unungan na sa akong tulo ka mga uyab. Ang guwang nga minyo, ang guwang nga byuda, o ang akong nabuntisan. Sana all. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers. Gusto lang po doon ta akong mo share DJ Sam sa akong dugay ng gitago nga problema. Gusto na ako ning basahon nimo sa imong programa online. Kay usapod ko sa imong mga followers. Kani man gud akong problema DJ Sam, pinalahi gid ni siya. Ulitaw di ay ko ha, ug ang ako ang edad 25 anyos pa lang. Nagtrabaho ko DJ Sam sa AFP. Usa ko kasundalo. Ug itago na lang ko sa pangalang Jay. Nagpuyo ko dinhi DJ Sam sa Western Visayas. Ako man gud DJ Sam, mahilig gid ko sa mga idaran na. Kanang mga single mom ganahan kay ko ana. Maunang duna ko'y nakaila nga tawag na lang nato siya sa pangalang Terry. Usa ni siya ka call center agent DJ Sam. Edaran na, 45 anyos na siya. Minyo na og dunay tulo ka mga anak. Nakaila mi DJ Sam pinaagi ra pod sa social media. Nag-comment man gud siya sa ako ang isa ka post sa social media. Mao to gi-chat na ako siya og ni-reply pod siya. Nangutana ko sa iya DJ Sam sa iya mga personal nga mga information, nitubag man pud siya tarong. Sama sa iyang edad, nitugan pud siya tinuod nga 45 na siya. Nangutana kog single ba siya, nitubag pud siya tarong nga minyo na siya. Paglantaw na ako sa iya mga pictures DJ Sam, gwapa man di kaayo siya. Tapos lamion kaayo DJ Sam. Lami kay siya lawas. Perti kalami gyud. Hubag pagid kaayo DJ Sam. Mao to sige mi og chat DJ Sam kay naibog gid ko sa iyaha. Nanguyab ko sa iyaha. Iya kong gipangutana kung okay lang ba daw nga minyo daw siya. Nitubag pud ko nga okay ra kaayo bisag minyo siya. Mao tong ga-chat ming duha DJ Sam ug grabe gyud ang akong kilig nga gibati. Gisugot ko niya DJ Sam. Kay niingon man siya nga uyab na daw mi. 2024 to siya. Last year lang. Nagsabot mi DJ Sam nga magkita ug nag-overnight gid mi. Nigamit gid in taon kog pampagahi ug pampabarog sa akong bunal DJ Sam. Kay ingon baya sila no? Pag idara na daw makaluya na. Kusog daw kay na mukaon og bunal. Mao to DJ Sam nakapalit gid in taon kog ahat ug pampagahi ug pampaisog bago mi nanulod sa hotel. Naligo dayon mi pag abot namo sa hotel. Pagkahuman, binugnuay gidayon. Haska lagi nagbuntag ming way tulugay DJ Sam. Tuon na gid ko ingon sa akong kauban nga pagka 40 plus na gyud DJ Sam. Grabe na gyud kaisog sa kama. Hawd na kay mo bugno. Naka 20 rounds gud mi atong gabi una DJ Sam. Humani uli na siya ug ako pod ni balik na sab ko sa akong trabaho. LDR na pod mig balik DJ Sam. Kay naa naman pud siya sa iyang trabaho, niadto na pud siya og Maynila balik. Sige gyapon mig chat DJ Sam. Ug niabot na sa punto nga bisan sa among pagkaligo nag-inubanay mi. Pinaagi sa video call. Usahay agdahon na ako siya nga mag-video sex ming duha kay LDR baya mi. Gihidlaw pud ko DJ Sam. Gihidlaw mi sa matag usa. Unya one time DJ Sam. Naaman siya gipaila-ila nga amiga pud sa akoa. Usa ka byuda, OFW DJ Sam. Gi-add ko sa akong account. Giingnan ako siya DJ Sam nga, gi-add lagi ko nimo. Uya baya mi sa imong amiga basin og masuko siya. Basig kasab-an ko niya. Mitubag ko siya DJ Sam nga buutan daw ang iyang amiga. Mao to gi-accept na lang pod nako siya og nag-chat pod ming duha. Kani si Terry DJ Sam. Naapod ni siya'y anak nga usa ka babae. Iapod kong gipaila-ila sa iyaha. Tawgon na lang pod nato ang iyang anak sa pangalang May. Unya kay okay raman daw nga naa siya'y uyab, gi-add pod ko sa iyahang account. Wa na ko damha DJ Sam nga magsige magpangayo og kwarta ning bayhana. Unya ako kay naman pod ko'y kwarta, sige pod kog hatag sa iyaha. Pero kadugayan DJ Sam na pulaan na sad kog hinatag niya. Kay bisag sa mama man gani na ako DJ Sam, murag di na ko makahatag. Kay sa iyahan naman diretso. Usahay gani no, magsige na lang mig-away ni Terry.
Giblock ko niya DJ Sam sa Facebook. Mao to nga mo chat na sad ko sa iyang amiga unya iyang amiga DJ Sam kay perti man pong hubaga. Kung mag video call mi no, pakita-kitaon man pud ko sa iyang paa DJ Sam ug sa iyang boobs. Hasta pud na akong ibuga sa iyang amiga. Mao tong akong gipanguyaban kay giblock man ko ni Terry. Sa wa madugay mi chat na pud og balik si Terry nako DJ Sam. Nangayo siya sorry. Okay ra pud sa ako kay ibog pud baya kayo ko kay Terry. Pero si Terry, wa gid siya kahibaw nga nagkauyab di ay mi sa iyang amiga nga tawgo na lang pud nato sa pangalang Ann. Si Ann DJ Sam, kada video call namo, iniglantaw nako niya no mura ginaakit bitaw ko niya. Hangtod nga nakita nako nga online si Terry DJ Sam. Ako siyang gichat kay gimingaw pud ko sa iyaha DJ Sam. Nangutan ako sa iyaha kung love pa ba ko niya. Itubag man pud siya nga love pa daw ko niya. Mao to nagbalik ming duha. Pero nag-ingon ko sa iyaha kung sugot ra ba siya nga uyab ming duha sa iyang amiga nga si Ann. Okay raman po daw sa iyaha. Pero DJ Sam, gikuha man ka na ni Ann ang akong account. Nakit-an man na niya nga kami pa daay ni Terry. Giaway niya pag-ayo ang iyang amiga nga si Terry o gi-block niya ang iyang amiga sa Facebook. Wa na sila communication. Si Ann DJ Sam, 47 anyos na siya. Samtang ako, 24 pa lang ni adto nga time. Nangutangan na siya kung kinsa daw ang akong pilion sa ilang duha. Syempre, gitubag na ako si Ann nga ikaw. Kay siya man ang akong kaatubang. Ug sa dihang si Terry pod ang nangutana sa ako kung kinsa ang akong pilion sa ilang duha ni Ann, gitubag pod na ako siya nga syempre ikaw. Kay natilawan na baya ka nako. Mao to ni ana siya DJ Sam nga bulagan daw nako si Ann. Samtang si Ann miingon pud siya sa kuha, gisugo pud ko niya nga bulagan daw nako si Terry. Mao na hinungdan DJ Sam nga naglibo gid in taon kog taman. Ang akong solusyon DJ Sam naghimo kog bag-ong account. Gi-block nako si Ann na sa kuha nga daan nga account ug gi-add nako siya dito sa akong bag-o. Okay na ang tanan. Plastar na. Pag uli ni Ann diri sa Pilipinas DJ Sam nagkita mi. Pero di ko ganahan DJ Sam kay dako kayog puson og kuyos pagyod og tabadiday. Mao to murag wa gyud ko ganahi sa iyaha kay lahi raman kaayo kay Terry. Mura pagyud og dalaga si Terry DJ Sam. Wa gyud ko giganahan ug wa gyud pud nako biyai si Terry. Wa ko nagmahay nga wa nako siya gibuhian. Nibalik na pud si Ann sa abroad DJ Sam ug pag uli ni Terry nagkita na pud ming duha. Giagda na ako siya nga mag-hotel mi og 10 days gyud kaayo DJ Sam. Sugot ra pud siya. Niuban ra pud siya sa ako Sulod sa 10 days namong panag-uban DJ Sam, grabe gyud ang nahitabo og bugno namo sa kama. Human ato nagbalik na pud mi sa among kanya-kanyang mga trabaho. Siya sa Maynila, ako pud sundalo. Pero pipila ka adlaw DJ Sam, wa gyud ko magdahom nga ibalhin daay kog destino. Gibalhin kog lugar DJ Sam nga sakop lang sa Visayas. Medyo layo gyud siya. Pag abot na ako dinhi nga lugar, naa na pud ko'y nakaila nga babae DJ Sam nga tawgo na lang nato sa pangalang May Ann. Ilang balay DJ Sam duol lang sa kampo nga akong giistaran. Naaman sila'y tindahan DJ Sam duol sa eskwelahan. Unya, didto mi magutangan. Pautangon raman pud ko nila, mga sari-sari god, sama sa panginahanglanon namo og ingon man mga ilimnon. Usa ka beses nag-inom ko paska gid akong hubuga DJ Sam. Hangtod ni abot sa punto nga wa na gid ay ko'y malay. Wa na ko sa maayong paminsar. Gidala ko ni May Ann na sa iyang kwarto DJ Sam. Giilisan ko niyag mga sinina. Tapos iyang gipasuot no, iyahang sinina DJ Sam. Pagmata nako, nakayakap na siya sa ako Naulaw ko DJ Sam og nigawas. Gisulayan akog abli ang pultahan pero nakalak man di ay. Mauto ni bali ko sa higdaanan og sakto nga nakamata si May Ann. Iya kong gihubuan og kalit DJ Sam. Gikurambos ko og giduwa-duwaan ko niyag taman. Way pagduha-duha ning sukol pod ko DJ Sam kay grasya na gud na nga ning duol sa ako Paghuman, nibalik ko sa kampo.
Pag abot na ako dito no, nakadlawnan ko DJ Sam ug ikansyawan gyud din taon ko sa akong mga kauban. Kay ang suot na ko nga sinina kang May-an naman. Pagkahuman nag-ilis dayon ko DJ Sam ug akong gilabhan ang iyang sinina. Tapos gibalik dayon ako sa iyaha. Naatlan pa gyud nga pagbalik nako sa ilaha DJ Sam, siya ra pong usa. Mao to na po'y nahitabo sa amua. Karon DJ Sam galibog ko sa akong problema. Kay buntis man si May-an. Samtang ako naapabaya ko'y duha ka mga uyab DJ Sam. Ang usa minyo, ang usa byuda. Parehas nga mga edaran. Tapos ang ikatulo si May-an nga buntis in town siya. Palihog tambagi daw ko ninyo bi kay parehas gyud silang importante sa ako Basahon ko na tanan ang inyong advice sa comment section. Palihog na lang pugog hide sa akong FB account ug pangalan DJ Sam. Imong sender o follower, J.